pag-ampo alang sa usa ka pari. O Jesus, kansang pagkapari, walay kinutuban. Panalangini ang imong sulugoong pari. Panalipdi siya diha sa imong mga pako sa panalipod. Tipigi siya diha sulod sa imong kasing-kasing. Ug aron walay mga kadaot nga moabot kaniya. Maglangkob unta kaniya ang imong balaang gugma, O Jesus. Aron siya kapanalipdan sa kalibutan ng gahom. Panalangini ang iyang mga buhat, ingon man sa iyang gialagaran nga templo. Hatagi siya og kalipay diha sa iyang pag-alagad kanimo, O Dios ko. Hatagi og kahupayan ang iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan hangtod sa imong gingharian. Panalangini siya nga nagsaulo sa iyang adlaw na tawhan karon. Panalangini ang iyang labing halangdon kadungganan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo.